afternoon. Ug na sa ako karon guys sa akong channel Nina Girls Mix Videos. Ug karon adi nag-prepare mi kay modo mi ngadto sa Dawis. Ngadto sa ahong kumari kay maghatod mi og gas ug hinag may Daghan mga bata diri guys, oh. Ya, buat pasikuan. 20. Ya, ilang pa na rin, oh. Balay pahuwayanan. Gusto kang magpakuan. Ay, hapo. Di akara. Abrihin ang kan, Mag. Ayong kayos, Mag. Diyan, isa ka na po. Di aman din pagkatong usa ka guwapa. Di aman din pagkatong anak. Kasi gawin sa rin. Ito ka na. Abrihin sa rin bugas kay Aruna. Makuan kay. Amo man hindi sa Mad. One Mad. Amo ni magpasuman na. Among gisod og kuan mo tamad kanini panis. Kay yang sila buwan mad. Analigsik man mga among gisod. Kasi ning ang sugod-sugod. Oh. Ato lang ang kasal ang kabarog. Di ka makagtanaw. Di ka makagtanaw. Kaya maluon man ta. Oo. Ihalo na ba ng mama?
taon po. Ginagmay mas nabutuloy sa halaman di angay-angay. Alit ko pala sa akong bugas. Kanin na importante dapat na magamit asin. Oh, asin, asukal, tuyo. Ano, pagtamak lang. Ay, agad halipod. Toyo, tamay. Pampin ako, kalamit. Ano, gana ako'y sabon. Sabon, powder, o banana ay barita. Nindot ang panglaba kayo. Isa baga mamuha ng manglaba sa og ng powder o barita mag-mas, di ba? So, gana ako'y panakot pang ginagmay. Mara na yung gitan mas. Ano pinatangkitan ko na niya itong gamitin ba? Gana, ginalaman. Ito ginagmay. Oo. Dadarihan ko na kanya. Dari ko siya. Para ba tayo mga kumarin? Leonard, Manike, alam kumarin nga guwapa. Salamat na naghatag. Bisan ko doon sa inyo. Karipad. Dana. Dana mo, tapad. Lami yung tapad mo. Ako din naman na lang. Lagi ko. So, mani guys. Si Mads, Ponsa, o si Pare. Dini. Dini ba ito? Buutan nila kayo guys. Yun ay mga gasya nga di sa nag-sponsor. So, na ako karon na atong kapag nila pag ang mga pinalit na ginagmay. So, Mark, ang sama rin ng ikakonti. O pare, sa payan, ako na po yung matulog sa payan. O, di ako isda nga ginagmay. Sige, pasensya na mo sa mga regalo kay anang maura yung taon na. Puho na po na po mga duga nga mga dosya. Sige, so naatuot ko di ay ko ikuan. Nakatagay ko pwede na DSN product. So, sa hospital na DSN product. Hindi anala na. Kaya kuan man guys. Agi sa isuon katulitaw guys kung kuan wa ka tunay ho isa upload ko nga video kay i-edit pa. So, nipalit na pug ko og kape o sa kapak. Ano siya? Lindsay coffee. Nakadtong na ay tag 20 siya siya po. O karing hindi ato gmail. Kaya ko ano po siya guys katong igsuon dari ni Maring Ponsa doon na si Jay Ubo. Diya mao nga pang gapilan aning cement na inindot po ni siya og nga nang ubo na murag hanghang po ni siya murag katabang po ni siya pakalma sa ijang pagsigi og ubo. And then di apa po kami niya ang buji kani ang buji DXL ang buji kani siya guys natural antibiotic na nulisip mo kani siya sa hinay-hinay nawa ang dyan dahil sa kanya
dari sa ilang bahay si Ate Claudia. O dili man jud ni imong ila jud ang bahay guys. Kuan man ni siya kanang nangabang man ni sila sa una kaubos isang ato guys. Di man jud ni ingog inja. Wala may gapugo dani. Dito naman yung makadeo din yung mga kapalitan yung suon. Oh yeah. Siya kami ito ang usap guys. Nasakit siya. Kauban na siya ng ato gamay. Kalihot siya doon. Kani mama siya. Hello, maayong hapon. Ate Claudia. Oh, Ate Claudia ba ito? Kumusta na? Maharap ni Escarolina, te. Katong kape. Mauto ko sige ha dito te kay mao nay Sige, makakuan. jud na. Kaayo. Wala, di na po yung karon. Kuan ni siya kanang anduji. Imna jud na te kay makapakuan sa imong lawas. Kuan ni siya kanang ay 30 sud kakatsod. Pero nakalami ko na kay medyo madado. Gusto ko sa mo inon kay sakit ila mo ato. Pero di na natural og kayo sa tabang. Dapat mga kuan na kuan na na ay kilmen na nindot kay kana bitong may upon sa jamo kuan siya Hatag na siya ng minuto. irigalo nimo na ano naman kauwaw kana na ay kuan Para sa kayuhan nimo na te. para may gusto nga namo ano kana ay nakita ko ni paagi na ami Sige hidyo tog inom te ha. okay kuan man ni siya kanang may supplement Oh, supplement, food supplement. pagkaan siya ha oo Oh, nanggawas to te. Kadto may sakto. Sagdaay lang te. Nanggawas. Sagdaay lang ka nanggawas ng mga hugaw. Namintag na ang kayo arinura di ay. Oh, rinula di. Kailan yung man kasi ay. Pero makalakaw na lagi ka te. Makalakaw ko. Pero nga ako lang. Ahagi uli. Bali araman ang gigawas sa ahang gi-explain. Aw ang ipakita nimo arang ina. Bali ito na lang mag-timpla. Ano ito eh. So ito ang pagdain. Ano ito damang gi-angay-angay. Salamat naman. So pa yan. Ay, wala kang naman. Nalipay ka ako kung naglingkod sa una. Sige na kapabigla. Salamat ka Agi kay magpasalamat ko. Magpasalamat ko. Sa nakita ka rin. Video sa mga bati. Hindi mo nakatubig na? Kinahanglan ni siya na ay permanenteng tubig aron nga mag-inom. Asa man? Katong naila, bangka-bangkaan na kailan sa kato. Kasi kay, manghita ka mo. Katong ko, dito ba? Wow, ang layo ko sila. Bukoy ko. Pakuan ko mama baga babanya sila. Oo, kay bali, gihugasan na gimong sibuk lawas. Dali bang kaday na? Kasi kakaupa ko. Nanggawas ang mga hugaw. Matuba. Labi na dyan di, og makainom ka, og RGGL. Kay kanang RG, muna'y mo hinlo dyan sa imong sibuk lawas. Ako to yun, si Regine pa. Kung ka ng GL mo na i-repair. Pag-repair na nga, ang say problema sa sinong lawas, te. Bali, pagdilan kay, magita rin po tagpaagi ba sila mo nang inong otong sikuan, ang mga anak ba? Atong istoryahan. Magkano, magkano, day?
pa kuma. Okay, so, okay, na-liver na kaaga po na nagagaling po nito. Nakalimot ko pungutanan nimo to pag uli na mo ani ting nahor na fan bagi mong spirulina. Ug kape. Aso ka nagkalit titi. Pres anang ano dito, okay na karong minum lang. Maka-skill ka na te. So, pwede hindi kayo. Ate, Oh, mga pwede to mikay. makuan ba kung ate nakagabi mo nila ilipos po ang tawag sa sa kape. Kaya mo nindot yung imong paminaw dali ang mga epekto. Kaya wala na may kapso. Injo kasi ning mahal rin tayo, kaya injo man ang isaan. Oh yeah. Dagan siya. Dia guys, dia 1,000 tahun sa isang pagumangson nga tuutan. Kasi dapat na rin ginaon. Ya, abot ang ganda ang panahon nga nalino o magkalakaw-lakaw na siya. So, siya na lang ang Oo, kay gusto lamang kong mga musta nimo. Ito ba ganun mo guys? Eh, kuan man, kana na ay nakapalit man kog Android G. Oh, jamaong nipalit lang po ko kape kay basig wala kay kape. Ana pa? Kanang sarada ka ng kape? Te ikaw kwante buntag uto hapon na Di aso. Oh no. Isa kada buntag ra ng kape, inja kanang Android G, kana karon ang gatod Android G ang na. Kuha na siya kana na pait na siya Android G. Kay kuha na siya murag antibiotic ba? Mga natural na antibiotic pait. Ito ha, maaari sa ako kay ang tanan, makuha ko ako. Oh, way sa payan. Unsa mads? Manamilit nami. Daghang salamat ha. Pasensya na kay nadugay mi. Sige mads. Pareho naman ingan nila pare. Okay, bye-bye. Ulit kami guys, padong kami ng Gustagularan. Namilit ako sa akong kumari Ponsa o paring Bini. Salamat guys. We love you. Pagbalihog pag-subscribe sa akong channel Nina Girls Mix Videos. Bye-bye and God bless.